sikon. Maapun ya na. Naday image of you. Mali akong mga naday image of you. Wala tanong si siya ay pupon. Kaya yung kasalong yung dyan. Kaya makikon. Yan o siya. Siya. Sama yun ako. Nakakyan siya ko kalabi ko. Kasi hukum ba kundi siya ko. Này, bucu ông công ta. Tak biar bucu kamu. Kini kini ke jika jual simpan, kapag mama mamatay siya. Hame, mulai chef rasta kena kena. Tiang, hampa jeep hilang style. Hilang style tengok saya. Rasta ingan ni chef ni. Ada ni benai surprise pi. Kira Yang nang tu banyak style. buannya. Penyanyi siapa beriwan dasi. Ish boleh. Tepat je kan? Wow. Itu nak shadow. Tiang kadai sati kadai kum kadak kejingi jungai pi si junam. Hame, ngaruh nak duk mentakas ni. Ngan long gak kentai bestat, bentai ya kayang. Hame, lawan apa? Ni dalam Nak kamu dengar ke jenis? dan benar dengan ini sastan.
Mungkin nak cerita nak ke saya ini. Ada sudah. Thiang, cái sức này bây giờ Bên này, đi đến tí đó bên lại gì? nó đần, mà sức cao hơn cái gì? Tôi sẽ gì? Dành. Ni chừng lại không lạ ta lại. Saya ke epat yang pelan. Biang, khi bên nó cho phi này. Này, là xong rồi. Nhìn lấy nó sát ta. Này, beri phi. พยายามดีกว่าอะไรเป็นยังก็จริงๆจะพิจารณาทุกคน Mày, wajong om ta. Om dan talajar bantu kita ki bro. Mày, kila na kita bro. Wa matan la ilang ka ying sam ko bakaman. masukin mau ko ang pagkakabay tiyan ang hahagawa niya hindi siya beliau bandang benci lah ke jongkolok ada sukun siya di semari masih bisa Nè, một chỗ ông ta là khen một cô bình cho. awal ko ang tali nga kami iit ko tayo Bây giờ mày pikilat nga tangan yam ben. masih kengkay niya nga iit baru ang kumju ko